Mga igsuon, akong isugod ang akong pamalandong diri sa unang pagbasa kay na ako'y nakita nga nindot kaayo nga mensahe. Matud pa sa unang pagbasa sa basahon ni Propeta Isaías chapter 50, 4-9, ningon diri, gitudloan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Ako laning gusto nga kutloon ug anhi ko manukad sa akong pamalandong kay daghan na kayo gikapuyan karon. Daghang ikapoy aning COVID-19. Kapoy yun, no? Kapoy. Ang ato mga government officials gikapoy. Ang mga frontliners gikapoy. Ang nag-enhance community quarantine nanambok. Gikapoy kaon. Gikapoy og pundos balay. Ang mga military gipangkapoy nagbantay ang mga boundaries nga kana ganing di pasudlon. Ang di sad kasud gikapoy sad. Daghang gikapoy. Ang pare kapoy kay ning way kolekta. Daghang gikapoy karon. Nya matud pa ni Hesus, gitudluan ko sa akong isulti aron mudasig ni adtong mga hibaw ko mudasig ni adtong gikapuyan. Nakaron ang tinuod yung makapakapoy nato mga igsuon mao gid ning sala. Kapoy kayo ang sala kung mao nay musuod sa atong kasing-kasing o sa atong kinabuhi. Mao gid nay pinakakapoy. Mao bitan na kanang tawo nga nakasala sa kasuko, tan-awa ng tawo na suko, di ba bangagho. Ana, kapoy man. Kanasang tawo nangabit, tanawa iguman yang pangabit, iguli anak kapoy kay glawas. Kanasang mga manag-uyab nga mag premarital sex, tanawa inig abot, iguli. Oh, kita ano na pero tanawa iguli. Oh, galuya oy. Galuya mga naon. Ambot ka ang pare kung kapangabit, luya sa niya. Luya sa tingali gapon, no? Adi man sa nimo buhat ana, kamo buhat mo ana. Nakaron giunsa man ni Kristo aron ang sala mawagtang. Kay mao man gini ang makapakapoy nato. Unsa man ang mga pulong nga iyang gigamit aron ang mga makasasala maluwas og madasig pagbalik silang kinabuhi. Gisumpay ra po diri ni Propeta Isaías pagkanindota sa iyang gisumpay nagigamit ni Jesus in a different context or paagi nga pag-express diri sa atong ebanghelyo. Ningon diri si Propeta Isaías nga gipatara ko ang akong likod niadtong buot muhampak kanako ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Nangana. So ang nindot ay nga pulong kana gid ay action. Mao na ingon nila nga action speaks louder than words. Mao bitan na nga kanang babae nga anas atbang nya okay las laki. Yang laki magsigig smile. Smile ra ba? Why pulong? Smile ra. Tanaw sa babae, smile na sa ang laki. Wasa kailan, doko siya na. Sunod niya tanaw, smile na po. Sa may mga nahon as babae. Mingon siya, naibog ba ka na ako? Daghang kay isulti no, naibog, mangilad, katong yang smile. Nakaron si Jesus, gikulata og maayo, gibudhian, gidakop, gikulata, gilarot ang bungot, gilatigo, way tingog, pero wa sa gyud mulikay. Wa magyaw-yaw, wa musiga ang mata aron murag masuko. Wa lang, relax kayo. Maunay nakapadasig sa kasing-kasing sa mga makasasala. Naunsa may resulta? Kung atong tan-awon karon sa tibuok kalibutan, na konverter tungod ni ining mga way of communication ni Kristo ba? Katong naglatos lang siya, nagpabudhi lang, matod pa diri sa atong unang pagbasa sa atong ebanghelyo,
nakahibaw na si Jesus nga nilakaw na Judas o nakig-arrange na o kanini ang nibaligya na siya ba? Nidawat na siya kwarta, niya nangita na siya higayon nga iyang budhian si Jesus. Tanawa, niingon si Jesus, niabot na ang akong oras, makigsaw akong panihapon sa akong mga kauban. Kinsa gud taong tawhana nga nahibaw ng patyunon siya ng gabion na, unya, mo organize pag yun og dinner. Kanang birthday or wedding anniversary. Kana, pwede taan na maghikay. Wedding anniversary ro na mo, birthday ro na ko, maghikay ta. Pero patyunon ka, beka mo kuno, schedulean mo ros COVID-19, na patyunon na mo ugma, mangaon pa mo karong adlaw, labi nagwa na mo ikaon nga, una mo ibugas. Maningkamot pa jud ka, o himo dinner, pero si Kristo, gahimo pagin siya dinner sa iyang mga apostoles. Nya iya pag yung gideclare dito sa kananan, pag human na nilang kaon, okay, dasig mo silang kaon. Pag human nagkaon, nanugab na sila, ingon ni Kristo, kamo, kaon-kaon mo din iuban ako, o sultihan ta mo, usa ninyo, budhi na ako. Ako, di ko ganahan tingaling mo kaon, kuyog sa mabudhion. Liso di kaon. Diri lang bitas among kananan, daghan man madungan og kaon diri. Naam giusahay ako mga kuyog, makahimo ba o kanang wa ko kauyon ba? Wa ko kauyon. Ang resulta, magkusmod akong naw, wag ilami ikaon. Ang resulta, magsikog yaw-yaw, moabot ko hapit o 2 ka oras akong yaw-yaw nila. Lecture, aron ako mapagawas ang akong kauyon. Sa ato pa, impernohonon yun ko, liwat sa Ginoo. Pero si Kristo, relax kay ni kaon, kuyog sa iyang mga tinunan. Nga, nahibaw na siya, natupad niya si Judas. Iya gutong gitunulan o kanang iyang gituslod sa kwan, iyang gitunol nga Judas. Dulduol gitus Judas niya. Mao na nga nadasig niya kita sa pagpadayon sa atong kinabuhi. Bisag bugat na kaayo ang sala. Usahay kitay nakasa bugatan ta. Usahay ang sala sa atong isig katawo mo'y makapabugat nato. Pero usahay solusyon na sunda ang gibuhat ni Kristo. Unsa may iyang gibuhat, gipatara lang niya ang iyang kaugalingon aron dagmalan sa mga makasasala. O kanang maong pagpatara sa iyang kaugalingon, mao nay gitawag nato og passive aggression. Sa na nimo pagsabot. Kung may pagsabot ana gani kamo na nimo kasabotan. Kana ba kuno nakay kontra kuno ba? The best kuno nga mabuntog na nimo kontra, gamita ang passive aggression. Kanang passive kanang wa kay gibuhat niya aggression kanang ni-atake ka. Ang the best attack kuno aron maigo gid nimo imong kontra kanang passive aggression. Tanawa ra gud ng bana isog estanan, tamparoso niya iyang asawa maingon ra I love you. Nya wala gid siya ba? Passive lang yun. Tamparoso na sa pikas na I love you very much. Ana kulatahog maayo, nakuyapan na hapit, ingon ra gyapon, nothing gonna change my love for you. Tanawa, sinita mo anong banaha. Abot yung panahon, maunsa na, makaanggo na siya. Magsige na naghilak-hilak. Kuman sa 4 ka tuig niyang kulata siyang bana, o siyang asawa, makaamgo na siya. O muna gitawag og passive aggression. Na-touch niya ang kasing-kasing sa iyang bana. Muna hitabo ni Santa Monica. Dugay ito, taas-taas itong ilang panagtipon sa iyang bana. Sobra to mga 30 ka tuig. Kunya, iya pag yung na-touch ang kasing-kasing sa iyang bana nga medyo wa na yun. Opposite yun sa iyang mga gituhuan. Pero niabot yung panahon nga ang iyang bana nagpabunyag o nahimog yung Katoliko sa wa mamatay. Kay naigo gid niya ang kasing-kasing sa iyang bana. Tanawa na mga asawa o mga bana nga aggressive kayo in words and in action. Talagang fight yung kayo tinulisokay, binalikasay. Unsay resulta? Magbuwag. Wa masulbad. Magbuwag sila. Divorce. Nga inig-divorce na. Unsa may mahitabo? Bugat ang kasing-kasing. Dili sila kapahuway. Pero tanawa na mga asawa o bana, siging away, sing away, niya walang yun mag-divorce niya. Dinawatay lang yun. Tanawa, inikatiguwa nga na. Ang asawa, wa na ngipon kay nalubos kumo. Ang bana sad, nasa mga samad-samad, kay gipang kauras, gipang dunggab.
Pero ini ka 50, nga di na sila kay 50 katuig silang kaminyoon, nga di na sila hapit kaliho, kaya na nag-wheelchair na, mag-away pa day, ang sa magtinuthuay sila. Pero ang mga anak, lipay kayo, sa kanas mga magpapa, so sigil nag-away, pero wagid na sila magbuwag. Believe yun ko nilang perseverance. Mahimong proud, oy. Murabag makapadasig ba? Makapadasig. Perseverance. Ana, muna siya. So si Kristo, muhatag na itong kadasig. Tungod sa iyang gipakita nga karelax, nga mudawat sa mga pag-antos o kamatayon sa krus. Kita sa dunta nga naghandom nining maong kinabuhi, ato sa duntang tagaag kadasig ang atong isig katao. Ang gipangkapoy karon sa atong COVID-19, kung mutan-aw ta ni Kristo nga way kaon, tibok adlaw nya gisigyag kulata, mutan-aw ta sa mahal nga Birhen Maria nga wasay kaon way tuog, gatan-aw pagid siyang anak nagikulatag maayo padong nang ilansang sa cross, makaingon ra gid ta layo ra kay ning ako karon pag-antos tungod aning COVID-19. Layo ra gid kaayo. So ako ning dawaton, relax lang ko ani, di ko magsigig reklamo, bahala nag way ihatod nga rasyon. Ana, ngano man day mga matay, total na may sunod, no? Ang atong pagsunod ni Kristo ngadtos langit. Nya mao ni ang atong makapadasig nato. Ug sakto gyud si propeta Isaías. Si Kristo nga pinili sa Dios, gihatagan gyud sa Ginoo og sa tanang mga kahimanan aron pagdasig niadtong gikapuyan. Apan kita mga igsuon, ang ato sang hagit mudasig sa tas mga gikapuyan, pinaagi sa pagtabang nga mahunong ug mawagtang ang ato mga sala, labi na gyud ning dagko nga mga sala. Si Jesus mao ang gihisgutan ni propeta Isaías diri sa unang pagbasa nga giandam sa Ginoo ang iyang kaugalingon pag-anhis kalibutan, na equip si Kristo, kumpleto ang iyang dala, ang iyang pulong maayo, ang iyang panguna-una, wisdom, ang iyang kabuutan ug ang iyang gugma grabe kayo para sa mga tao. So kumpleto siya nga nagdala sa tanan nga mga maayong hiyas, maayong kuano gahom nga gidala niya aron ta maluwas. Pero kung atong pamalandungan diri sa atong kanini ang ebanghelyo, si Jesus pag-abot niya sa kalibutan, sa dihang nagtuma na siya sa misyon sa pagluwas, ang una niyang nasugatan mao ang pagbudhi, betrayal. Kani di ay gusto tang muluwas og tao, bisag unsang klases kaluwasan, ato gyud masinati ang kanang gitawag natong pagbudhi, pagluib. Munang dili na ni bag-o unta, dili na ta ba makuan ba, dili na ta makuyawan ani or makalitan. Basta para kaluwasan ang ato gyud magian, budhian kita. Naagi mo budhi. Si Kristo nabudhian siya una ni Judas. Yan, isunod dayon ani ang ginagmayng pagbudhi ni Pedro katong paglimod. Nya dayon ang pagpanagan sa iyang mga apostoles palayo kaniya. Kung atong tanaw ng kinabuhi ni Kristo, nagiluwas ta niya pinaagis pagdawat sa mga mabudhion, mao ni ang paradigm, mao ni ang modelo kung sao na to pagluwas og tao, kanang mudawat sa tanga budhian. Ya, kamu mudawat mo, budhian mo. Dili mo mudawat, dili makaluwas. Kay mo give up na ta. Kay kanagong mga luwasonon, ang mga luwasonon, mga buangon gina. Kay katong mga buutan, mo man to'y manluluwas. O, di sa to pa ang luwasonon, buangon. Pragod karon ang gobyerno, tanawa, naningkamot sila luwas sa pagkaon sa atong mga gigutom na mga kaigsuonan. Hatag silang pagkaon. I-tiktok pa, kuhaon pag unsay gipanghatag, mura bang ka na bang bugal-bugal ba? Himuhimuan pagkanta, kita gani og ang gihatag katong kaning sardinas nga sa tayo kanang tong sardinas
imo ang kanta ba? Napatoy katong sabon ba na kanang wings? No. Ang i-background sa all the wings of love. Mura ba og ini wa gyud ka appreciate, wa ba kahimo pag-dive. Usab yan nakapaagis pagbudhi. Na atay mga kaigsuonan naningkamot nga manindot ang atong katilingban, ningkamot nga magkahiusa, himo-himo ang istorya. Muna nga kining atong kinabuhi sa kalibutan ni agi dinhi ang gitawag og pagbinudhiay. Nya kani ay pagbudhi, kaning pagbitray, mao ni ang signal nga duna natay opportunity nga makaluwas sa ato isig katawo. Muna si Kristo iyang gipakita nato unsaon kanibitang pagluwas. Ang mabudhion iyang gihigugma. Iya kung gituslob ang kaning pan sa iyang kaugalingong pagkaon, panaksa niya, gihatag niya sa mabudhion. So ang unahon dahil nato pagpakaon kanang mga mabudhion. So ang una sa natong higugmaon aron ta makaluwas kana sa mga mabudhion. So kung sa imong pamilya, asawa ka, yang nagbudhi nimo imong bana kay nangabit, mo to'y unahig luto o pagkaon na lami. Unaha to siya, nya kung ang imong anak buutan, nya na kay kuyog diha, imong mama buutan, puyo sa inyong balay, ayaw sa to silang pakana, kadtong mabudhion, mo to'y unahag pagkaon. Luwas dayon mo. Nya okay mo aning ko ana, naparaday. Dili no. Mao na nga wa kita kaluwas. Kaning COVID-19 usa ni kapagbudhi kanato. Gibudhian ta sa yawa. Gigamit niya ang tanang paagi. Apil na ang mga mabudhion nga mga tao sa kalibutan aron mo himo niining maong pandemic. Buhat ni sa yawa. Ang tan-aw sa ato karong mga kaning gobyerno buhat ni sa siyensya, or this is a scientific situation nga science can solve this. Mao na nga ilarong kuag maayo, giplanog maayo unsaon pagsulbad ani, quarantine, kuan kana ganing mga alcohol, kanang mga vaccines, mga maskara, gloves, mao nay atong gi-tan-aw nga makakuha niya, gi-measure na to pila ka adlaw siya mawa, mamatay na siya, muna quarantine sa tag-ingon ani mga adlaw. Mga scientific approaches kini. Pero tan-aw nako nagnisiro ng yawa. Nga naman siya may gahimo ani. Ini human aning COVID-19, maghimo na pud siya glain nga mas isog-isog pa ani, makahimo man siya. Kita kabuang sa tagkuan, kabuang sa tao kana ganing sagang quarantine na sad, na gasto na sad, lusno na sang ekonomiya kay way income siging gasto. Prayer ko nato dinigon, lusno naman atong kolekta kay wa naman may income niya sige tang gasto, di lusno. Nya pilaron kabuknason nga lusno nato mo dani. Tungod kay ang approach nga scientific, ang approach nga kanabitang ato ra gyud panghuna-huna, dili ego nga isulbad sa problema nining kalibutan na ilabi na gyud ang problema nga gimugna sa demonyo nga number 1 nga mabudhion, the prince of deception, the prince of lies, the prince of death. Dili nato masulbad. Muna karong panahona kinahanglan ta og gitawag og kaisog. Kaisog nga Dios nun, dili kaisog nga tawhanon nga mag-away ta. Kana bang ang pagpatunhay sa tinuod natong pagsalig nga ang kaluwasan naas Ginoo. Tinuod burotag makulbaan kay wa may scientific approach ani. Pero matud pa sa atong tubag sa Salmo, nya kining tubag nato sa Salmo na pruibahani sa panahon nila ni Abraham, panahon nila ni Moses, panahon ni David, panahon sa atong mga kaniganing historical nga mga events sa kalibutan
dinhi sa atong Katoliko nga kani-ganing kinabuhi. Gani para nako ang pinakanindot dinhi sa Pilipinas kadtong atong idsawan nga ang atong gigamit dili scientific approach aron malusno kadtong tuang diktadorya, kung dili ang atong gigamit ang atong pag-ampo, ang atong gugma, ang atong pagpakighigala. Wa di ta kasalig ani, pero tanawa mo ni create og bag-ong history sa atong panggobyerno dinhi sa Pilipinas tungod atong gitawag natong prayer rally in front of kadtong mga kanyon, mga machine gun o mga sundao nga gahuwat na lagdiktar sa pinakataas nga rakrake ni ang nagrally, pero wa mahitabo tungod kay diha natunhay ba ang atong nakita nato ang gahom sa Ginoo nga milihok tungod kay misalig ta siyang kaluwasan. Muna nga ato dinhing kuan tubag sa Salmo, awitan ko ang imong kaluwasan, purting nindota ani kung mag-awit ta. Kana man kung mag-awit ta, mura man tag nalipay. Di ba? Malipay ta kung mag-awit. Nya kung awitan ko ang imong kaluwasan, nalipay ko sa imong kaluwasan. Mao na nga wa gilaing kaluwasan nga gihatag sa kalibutan nga nakabuntog sa yawa, nga ang yawa naglingo-lingo, kay ang maong kaluwasan dut nga espirituhanon, apil nas ang yawa nagapos aning maong kaluwasan. Ang kaluwasan pinaagi sa kamatayon sa pag-antos og dugo ni Kristo. Di na ni ma-explain og scientific way nga ang manluluwas mo antos og magpakamatay, nga ang manluluwas nahigugma sa nagbudhi kaniya, nga ang manluluwas giuna paghigugma o gipakamatyan ang nagbudhi kaniya. Di na ni ma-explain og science. Why scientific explanation ani? Pero ang epekto porting nindotan, unsay nabuhat sa mga apostoles, nausab nila ang history sa kalibutan, nausab sa ni Kristo ang history sa kalibutan tungod niining maong event. Gani hasta ang mga traditions, mga practices sa kalibutan murag gituyok atong mga tawo way mga grado, way mga ibang kaagan, way dungog, way kwarta, ilang gituyok, gibaligtad nila ang dagan sa kalibutan nga ang pagano nga imperyo sa Roma nahimong Roman Catholic Church. Kinsa may makahimo ni ana? Og daghan pa kayong dagko nga mga events. Gani ang ato mga dagko karon nga mga universities tibuok kalibutan ang nagpadagan mao kadtong mga sumusunod di adtong mga taong way grado, mga taong pobre. Who can explain all these things? Why scientific explanation? Only our humble adherence, ang atong pagpaubos o ang pagdawat na si Kristo mao gyud ang atong manluluwas. Awitan nato siya, daygo nato siya. Hasta ang kamatayon atong dawaton isip timaan sa kaluwasan, kay mao nay gibuhat ni Kristo nga gihandom nato matag tuig, ilabi na gyud niini karong simanaha, ang Simana Santa. Awitan nato ang kamatayon, awitan nato ang pagpasakit ni Kristo. Nya sundo nato kini, di ta mahadlok mamatay basta para sa kaluwasan sa kalag ug lawas. O kung itugot man sa amahan nga mga matay tasamas gitugot niya ni Kristo, so be it. Unsa man na siya? Ma-explain na nato by science? Dili. Kay angayan unta sila muari sa nato, muluk-luk sad. Pero nganong nakig-atubang man sila dito, ingon din sila call of duty. Ang kita mga Kristiyanos mangita sa tagpaagi nga makahimo sa tas atong call of duty, dili call of fear. Muna sa atong mga ginagmay o dinagkong paagi, unsaon ni nato pag-translate sa atong kinabuhi para nato kana lang yung willingness to die. Willingness to die for salvation. Ang pagkaanda mamatay, dili ang pagkahadlok nga mamatay. Mo na pinaka-basic nga paradigm nga gigamit ni Kristo, mao nang naluwas tang tanan, sugod ni Judas nga nagbudhi kaniya, hangtod na gyud karon nato nga otros ang mga mabudhion oftentimes. Sugod ang mabudhi sa Ginoo. Na lang bitaw dinhi sa simbahan,
Kusog kay ta dining magsigig kana ganing luhod-luhod sa Ginoo. Unya inigawas nato dito linibakay dayon. Kana usab na gud kadako kay pagbudhi kanang binudhi ay kita sa Ginoo ba. Diri kusog kita mingon awitan ko ang imong kaluwasan inigabot dito masuko tag dili tatagaan og rasyon sa atong barangay kapitan. Kanang murag dako kay nang pagbudhi sa Ginoo ay. Apa lang kita paubos lang. Mo ni akong giingon ginagmay bang pagpakamatay ba kanang di ta magsigig panglibang, pili lagi na nila, politiko, gini, politiko, ayaw na lang, dawat niya. Mapausanon niya, ididikit na para sa kaluwasan sa tanan nga naigo nining COVID-19. Kung niya nang dapita, nakahiusa ta ni Kristo, o si Kristo usab mahimong buhi sa atong kinabuhi, aron mo hingilin niining buhat sa yawa, dinhi sa atong katilingban. Mga igsoon, daghan kaayo ang mga nindot nga punto nga atong makuha sa ebanghelyo. Daghan kay mga pagtulunan nga gisud aning maong ebanghelyo karon. Mukutlo lang ko sa dili kayo common nga punto kani bitang dayon katapusan nga niingon diri nga tungod niini ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro. Kanis Lazaro, kung atong mahinumduman, kay nibisita man ni Jesus sa balay nilang Lazaro, kanis Lazaro, mauni ang igsuon ni Marta o ni Maria. Unya, namatay ni siya, unya upat na kaadlaw nga gilubong, unya gibuhi pagbalik ni Jesus. Nakaron, tungod kay nabuhi man siya balik, porting daghanang mga Hudiyo nga wa na mutuo sa ilang mga pangulo, didto na nituo ni Jesus tungod aning iyang pagbuhi sa patay na si Lazaro. Karon ang mga pari, mga buangon kay tanan, na ang ilang gituhuan, ang ila ra gyung gahom, ang ila ra gyung authority, na hasta ang tao nga patay na, unya nabuhi ang tao balik, ila na sang patyo og usab. Una nga kanibitang ang tao atong patyo usab. Kuyaw kay niya. So bakat gyud na kanabitang niingon ang daghan kayong mga maro ba kana bang gitawag nato og mga katarungan sa mga sugarol o mga palahubog o mga filosofiyo. Mingon ada motuo man taan ang gisigig sangyaw anang Katoliko nga naay langit, naay purgatorio, naay impierno, wa gyud patay ni balik. Way patay ni balik. Usa na nga patay nga nibalik nga historical gyud nga naa sa Bible kani si Lazaro kay upat na gud ni kaadlaw gilubong nga nibalik pagkabuhi. Kana ding moingon ta ada wagi patay nibalik ngunang di ta mutuo. Ang tao di ay nga dili gyud mutuo bisan pag naay patay nga mobalik patyo niya usab. So ang kalainan sa tao nga way pagtuo mupatay. Ang tao nga naay pagtuo andam magpakamatay. Muna si Kristo nagpuyo siya subay sa pagtuo. Nagtuo siya nga ang iyang amahan mo'y nagsugo niya. Nagtuo siya nga ang sugo sa iyang amahan mo'y iyang buhaton. Ang sugo sa iyang amahan o ang misyon nga gihatag niya sa iyang amahan ania nahimutang sa atong unang pagbasa. Ningon diri tan-awa ang akong alagad nga akong gitabangan, akong pinili ug akong gikahimut-an pag-ayo. Gitahagaan ko siya gahom, hatagan niya hustisya ang kanasuran. So ang hustisya dinhi sa atong kalibutan karon nga ihatag ni Hesus mao kanang pagwagtang sa sala. Mao na nga ang matod pa diri ang mga maluya dili niya pabugatan, ang mga huyang iyang tabangan, ang mga pobre iyang tabangan, hasta gani mga patay iyang buhion. Mao ni ang misyon sa alagad sa Ginoo. Kung kita karon alagad tas Ginoo, magsigi kita og paningkamot nga mapatunhay ang hustisya. Nya ang pinakahustisya mao kanang atong ipakita sa kalibutan nga gasunod ta sa misyon o sugo sa Ginoo. Mao bitan nang magsigi kog balik-balik sa pag-check up sa akong kaugalingon o kamo sad ako sad mong hangyoon nga mo check up.
Kumusta man ning atong enhanced community quarantine? Nakatuman pa ba ta sa sugo sa Ginoo niini? O nagtuman lang ta sa sugo sa tao? Kay kining sugo sa tao, mubunga gid ni siya og kahadlok, kabug-at o kasuko. Mao na atong timan-an. Makaguba siya ba sa hustisya? Makaguba siya sa katarong og mawagtang ang gitawag nato og kamatuoran or truth. Pero ang tao nga nangalagad o nagsunod sa Ginoo, ang iyang resulta sa iyang mga buhat, mo resulta sa kalipay, kalinaw, kahiusa, o paghigugmaay. Kana bang mubati na ta nga kita kauban sa atong isig katawo, kauban sa ilang panginahanglan, kauban sa ilang kasakit, o kauban sa ilang kalambuan, o sa ilang mga nakabot nga mga kalampusan. Pero karon dako kining challenge nato kay kining atong pag-atubang sa COVID-19, kasagaran nato murag nahadlok sa usag-usa. Kung ako mupalayo ko ninyo, kay di ko gusto mutakdan ko ninyo. Mabutanang na ay mga kanang sa TikTok bay tawagan na ana sa kuan, kanang ana sa i-upload anang online. Nya usay makakita man ko. Ana bang ang bana, ang katawa sa kuwato ba nga ang bana nagkuha sa ilang rasyon, ilang pagkaon dito sa barangay tingali to nya, lipay kay siya kay niabot na sanpitin siya ang asawa nya. Ang asawa sa time sa gakuha og katong steak na mo'y gikuha sa putos nga iyang gidaan aron dili siya kahikap sa iyang bana. Kay mo lagi ni roll distancing kuha nya paghuman siya, musood ako day, ayaw sa. Kuha sa siya itong balde, tubig, iyang giyabo sa iyang bana. Niya, kanag-ibang, gihumod yung mayo, gipahigda pa sa salo, gibrasan pa yun kay, mao lagi ko nunay role nga, kinahanglan, sa dito ka na, i-disinfect. Mura na hinoon ba, ang asawa, hadlok kay isbana, ingong bana na, unsa naman niya, anong hadlok mo kanako, ang bana mo kunin mo, para lang kita safety, na, yaman yung maayong tubig. Ang kahadlok ba, maunahin o i-promote bitaw? Nga no, matakdan ko sa asawa nako, in kaso lang ako, ako'y asawa ba? Nga no, matakdan ko nimo nga, till death do us part man sad. Ug ako'y mamatay, di, libre na ka. Ug magdungan ta, di, natay forever. Dungan ta kamatay. Hadlok na kay tang mamatay. Unya, hadlok na tas atong isig katao, kay tungod basig siya hinungdan sa atong kamatayon. Ug mao gani na hinungdan nganong nagluklok tas atong balay karon, kay hadlok tang matakdan sa atong isig katao, failure ta. Failure. Dili na bunga sa pagpangalagad. Mao bitaw nga kita mi-appreciate, gitawag natong mga hero ang atong mga frontliners, kana mga doctors, mga nurses, mga government officials o mga tao nga nang distribute na aatubang sa mga tao. Apil na sa mga tindira nga karon tan-aw ra ba nako sa ato mga tindira in town, wa gini observe kaayo og distancing kay inigbayad na ama sila atubang man inigpili sa mga palituno na ang bakba dool kay tanan nga naa say nagumbaw nila. Why distancing? Kada adlaw mo na ilang giatubang. So kanay sila mao'y mga gitawag na tog hero kay wa sila mahadlok sa ilang isig katao. Pero kita karon nga naa sa atong quarantine, ala di ta maghinadlukay. Unsa may atong buhaton? Magtinabangay. So kanang mga tao sad karon nga wa mahadlok pero mitabang, ano bang maingon ka ba nga mo distansya sa kunimo kay basig matakdan kanako? Ana ba? Anindot ana una-una? Di ko muduol nimo kay basig matakdan kanako. Ana. Mo ni lagyo taron dinhi tagurha ta kadupa aron di ta matakdan. Ana. Di ko katakod ninyo. Ana kay maluoy ko ninyo nga mamatay mo tungod nako. Ya so og naa na ta nang pangunahuna nga di ta mo patakdan. Ang sulod na sa nga akong una-hunaon
kung wala na ang COVID-19, moingon na sad ko, dili tika pasakitan. So kung naglagot ko nimo, ako ning patyon ang akong kalagot, dinhis akong kasing-kasing, aron dili nimo takod diha nimo. So kung ang bana naglagot sa asawa, patyo niya ang iyang kalagot, una siya mo atubang sa iyang asawa. Siguroon niya nga inig-uli niya sa balay, patay na ang iyang kalagot sa iyang asawa. Aron dili mo takod ang iyang virus sa kalagot ngadto sa asawa. Kung ang asawa sad galagot sa bana, una siya makig-istorya sa bana, iya usang siguroon nga patay na ang iyang kalagot. Mo na inindot ang inahan sad ug ang amahan galagot sa anak, iya usang patyon ang iyang kalagot ug ang iyang kapungot sa iyang anak, una siya makig-istorya, una siya moatubang sa iyang anak. Ninduta ka no, magtinabangay ta sa pagpakamatay aron mabuhi ang atong isig katao. Ug mao kana ang atong gihandom niini karon nga Holy Week, ang kasakit ug kamatayon sa atong manunubos. Mao bitaw nga tungod aning iyang pagpakamatay para nato, gitawag nato siya atong kahayag ug atong kaluwasan. Ang Ginoo matud pa sa atong tubag sa Salmo, mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Nganong nahimo man siyang kahayag? Kay nagpakamatay siya para nato aron pagpakita nga ang tinuod di ay kaluwasan anaa sa atong pagpakamatay para sa atong isig katao, dili ang pagpatay sa atong isig katao. Ang mga pangulong pari sa panahon ni Jesus o pangulos mga Hudiyo, dili magpakamatay para sa mga tao, kung dili andam mo patay, giapil pa nilag patay ang Ginoo. Sa ato rong enhanced community quarantine, niining higayon nga wa natay mga misa nga naa ang community. Wa ka mamatay ang atong pagtuo ni Kristo, wa ka nato patya si Kristo diha sa atong kasing-kasing, aron mabuhi si Kristo diha sa inyong balay. Sa ako nang gikaingon, hala, pag-alagaray mo, ayaw ipatakod ang virus sa sala diha nimo ngadto sa imong kauban sa pamilya ug ngadto sa imong silingan. Patya ang maong virus. Pareha sa COVID-19, dili nato ipatakod ngadto sa uban. Atong patyon dinhi mismo sa atong kasing-kasing o sa atong lawas, pinaagis paggamit sa tanan nga mga gisugyot nga mga gamitonon para masumpo or mamatay ang virus dinhi sa atong lawas. Mo naga-quarantine ta karon. Ang ato sang sala gakinahanglan sad og enhanced quarantine. Kinahanglan dili mo takod ngadto sa uban. Kamo mga batan-on, si gamit anang internet, unsa may inyong gipasapasa nga mga mensahe karon sa inyong isig kabatan-on, unsa may inyong gipang-post, unsa may inyong gipang-communicate, dili ba ang mga porn, dili ba ang mga laway, dili ba ang mga bugal-bugal o mga violence, kanang atong TikTok, dili ba kaha ang mga makaguba sa relasyon mo'y atong gipasa diha, aron lang yun magkatawa, aron lang yun mura kunhay alegre. Niya dito nakaguba na doon na mga tao na sakitan tungod ana. Virus po na siya, naangay natong patyon, kay nag-care ta, nag-amping ta sa atong isig katao, isig kamagtotoo. Ang kasaysayan sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, nagsugod og usa kanindot kaayo nga kahimtang. Gisimboluhan sa mga lukay, sa mga palma, sa ilang mga kupo na ilang giladlad dito sa dalan. Pag-adto namo sa Holy Land, usa ni sa lugar nga among gisubay. Naglakaw mi, medyo dulhugo ni siyang jutay niya dito gadulhog si Jesus. Ang atbang to adito ang katong templo. Makita nako sabtang gadulhog mi dito, midangat og mga hapit mo 20 minutos ang among paglakaw. Ako ma-imagine ba nga nagwarawaras kamot ang mga tao, nag-welcome ni Jesus, nalipay o nagsigig ingon ang hari sa Israel, ang hari, mabuhi ang hari. Pero nakita nato nga ang ending sa iyang pagsulod sa Jerusalem mao ang Golgotha.
Ang kaning Golgota karon o kanang iyang gilubngan, usara na siya kasimbahan nga dako. Nya daghan ing tao ang moadto. Mao tong wa mi makaadto sa iyang yung lubong, dito ra mi nakaadto, nakahalok sa tiilan sa cross nga gilansangan ni Hesus dito ni atong Holy Land. So kini siya nga hitabo mapamalandungan ni nato nga mao ni ang istorya sa atong kaluwasan. Ang istorya sa atong kaluwasan dili siya nindot og ending. Ang ending kay nagbitay sa cross ang atong manluluwas. Ug kining iyang pagbitay sa cross, wa ni mo diretsog bitay sa cross. Nagsugod ni sa pagkalagot sa mga leaders, labi na sa mga pari. Unya, gisigundahan sa pagbudhi sa usa sa iyang mga sinaligan nga membro sa 12 ka apostoles. Unya dayon pagbudhi na si Hesus gipaantos og maayo sud sa hapit mo 24 oras nagantos siya physical, emotional o psychological. Apil pagani spiritual pains. Nga niingon siya, Diyos ko, matod pa sa atong salmo, Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Ano bang muabot sa punto nga murag wa nay Ginoong nagmahal nato. Gibati sad na ni Hesus. Og dinhi nato nakita na siya tao nga tinuod, apan grabe kay siya og kaning pagtuo nga bisan pa niining daghan kayong kasakit, tin-aw kay siya hunahuna nga agianan ra gid ni siya para sa kaluwasan. Agianan ra gid ni. Karon ining atong kasaulugan, jutay ra kayo ta dinhi kay limitado lagi ang atong gidaghanon. Kung sa atong normal nga selebrasyon kita mga Katoliko, panahon aning bindita sa Lokay, niadtong niaging tuig ug sa niagi pang katuigan sa aning COVID-19, grabe kay kadaghan ang tao aning mga kani nga selebrasyon. Karon mingaw ta. Aw daghan tingali mo naara mo sa inyong online nga mga misa. Apan bisan pa man ni ana, hinaot unta nga dili ta masubo niining gibuhat karon sa COVID-19. Isipon na lang nato nga kaning COVID-19 mao ni siya ang Pangulong Pari, si Caiphas ug mga kauban, mao sad ni ang Judas sa atong katilingban, ug mao ni si Pilato nga mihukom nga kitang tanan ilansang sa atong balay pinaagi ni ining enhanced community quarantine. Nangalansang na taron kana bitang tao nga malansang di naman nakalihom ang kamot ug ang tiil. So karon ang atong tiil mga binantayan, ang atong kamot binantayan, alcohol dayon, alcohol nya asa mulakaw atong tiil, sumuratag gilansang. Pero para nako mas maayo nang maliwatan ni Hesus nga maoy gilansang o gipatay kaysa kita mo'y mubudhi, mulansang o mupatay ni Hesus. Nga igsuon kanus-a man nato malikayan nga dili ta mahimong Judas sa kinabuhi ni Hesus kung mosunod ta sa gihisgutan sa unang pagbasa o ikaduhang pagbasa nga naghisgot sa kinabuhi ni Hesus. Ang atong unang pagbasa naghisgot nga akong gipatara ang akong naong ni adtong ni luwa og milamparo kanako. Ang akong likod ako lang gipatara ni adtong nilatos kanako. Saman, okay ra na ninyo? Kadtong mubalibad nga mingon di ko okay anang ipatara, way sukod sa baos kay mura ba na ato, no? Nya mura ba sa nigitudlo ni Hesus ingon siya kung mosunod mo nako, kung tamparuson inyong pikas aping ipatamparos lang sang pikas. Ana. Nya kinsa tong mosunod aning unang pagbasa kana liwat ka ni Hesus. Kinsa tong moingong di kaya nya molingo-lingo dayon ta kana liwat kang Judas. Ikaduha nga ni support ni ini ang gidescribe ni San Pablo kining sulat niya sa taga Filipos. Niingon siya diri sa ikaduhang pagbasa, ang gibuhat day ni Hesus, Ginoo man gid siya sukad pa sa sinugdanan. Ang una day niyang gibuhat, gihukas niya ang iyang pagka-Dios. Iyang gibilin dito sa langit. Niya mianhi siya sa kalibutan og nagmasinugtanon isip usa ka alagad sa amahan o sa katawhan
ug nahimong masinugtanon hangtod sa pagsugot sa kamatayon dito sa krus. Kanindot ano bang masinugtanon. Daghan kay rong mga government officials nga naglagot kay daghan kay masinupakon. Ingnon nga diha ra mo sa inyong balay, magpundok yun, no? Usa na ta aning magmisa. Masinugtanon. Nindot kay nang masinugtanon. Kana bang musugot ta tungod sa gugma, dili tungod sa kahadlok. Si Kristo ni sugot tungod sa gugma. Siya mi desisyon, ako Ginoo ko, ako ning hukason ang akong pagka-Dios, ang akong pagkagamhanan, ang akong pagkamagbubuhat, ang akong pagka Almighty, pagka makagagahom, ako ning hukason, unya magpaubos ko tungod kay nahigugma ko sa kalibutan. For God so loved the world that He gave us His only Son. Kana, mutuman ta tungod sa gugma, dili tungod sa kahadlok. Kay kaning tao nga mutuman tungod sa gugma, malungtaron ang iyang pagtuman. Pero kaning tao nga mutuman tungod sa kahadlok, mura nag-ilaga. Kana bang komo na tong istorya bitaw, grade 1 pa man ta ani, when the cat is away, the mouse will play. Ang bana buutan kaayo kung ang asawa muuli gikas abroad, magsigi gaus-gaus iyang asawa, iniglakaw na after 2 months, ala, nagduwa na sa dugang iyang COVID. COVID di ay kabit. Sangay-sangay raw na sa COVID, no? Kabit. Ang asawa sad na bunga rasas kahadlok ang iyang pag sige ingong I love you sa bana. Oy, inig-abot sad ngadtos gawas, labi nagsiya mo ini abroad. Tuwa sa dito yung nagpangitag asawa, ha, tuwa na sad, nag-COVID na sad, nag-virus na sad, unyang masakpan, mo viral. Mausa na kitang tanan, kumusta man ang atong pagsunod sa sugo sa Dios? Diha sa atong pamilya, diha sa simbahan, diha sa katilingban. Karon nangugat si President Duterte na sa YouTube akong gitanaw yang speech kaganiha. Namugat siya sa kalagot tungod sa nag-akusar niya nga usasad kalaing politisyan o pipila ka mga politisyan na nagsaway sad sa iyang kinabuhi. Mauna nga kurting lagutan President Duterte nga niining panahos kalisod mo sigip mo insert pagid mo anang inyong kabuang diha. Kini siya mauni siya ang mga duwa dinis kalibutan. Kana bang murabag naa ang pagdinautay, naa ang pagsigi o kaniganing tinikasay o kaha binumbahay. Nga naman, tungod kay dili sila, kasagaran nila, dili mahigugmaon sa ilang pagpangalagad sa katilingban. Kanang ilang oath of office, wa nila higugmaa. Kung dili, dunay vested interest sama ni Judas na niapil dito ni Kristo sa iyang 12 ka mga apostoles, pero doon na siya personal interest. So mahimo gina silang Judas sa katilingban. Nga mailhan ni nato ang mga dili Judas sa atong katilingban, kanang andam mualagad og magpakamatay nga way reklamo. Kanang andam gyud mualagad og magpakamatay, nya ang bunga ni ana mao ang kaluwasan. Si Kristo sa dihang gibitay na siya sa krus ug mihatag siya siyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Pagkamatay na niya, hasta ang kalibutan ni kurob matud pa sa atong gospel karon sa Passion Gospel nga ni kurob ang kalibutan nga buak ang mga bato nga abli ang lubnganan ug ang tig-a og kasing-kasing nga centurion tong pangulos mga sundao siya mismo mo'y mideklarar siya gayod ang anak sa Dios. Nakaduot sa kasing-kasing ang nahitabo ni Hesus tungod kay bunga mas gugma ang iyang pagpakamatay o ang iyang pagsugot. So mo ni challenge nato karon ang COVID-19 nga mihasi nato o mi lansang nato sa atong mga balay karon isip mga Katoliko, kaaway kini sa atong
kinabuhi o sa atong pagtuo. Dili unta ta magpadaog niini, kung dili ato ning pakurugon, ato ni siyang bukon ug dugmukon pinaagi sa korona nga tunokon ni Hesus. Pagbasa bitaw ganihan, gikoronahan si Jesus og tunok, nakaingon ko si Jesus day namatay sa coronavirus. Ang coronavirus kay koronang tunokon nga mibutang sa iyang ulo og tunok nga niduot sa iyang mga ulo unya gibunalan pagyud sa katong state, katong kawayan, gibunal pagyud sa iyang misamot yung duot ang korona niya sa iyang ulo. Mao na ang giagian ni Jesus. Pero karon atong kontra coronavirus. Ato sa ni siyang buntugon pinaagi sa korona ni Jesus. Pasabot mag-inantusay ta, maghigugmaay ta, mag-inampuay ta, isip mga Katoliko, bisan ganit dili Katoliko, isip usa ka katawhan. Kay mao kini ang makabuntog sa kaning COVID-19 nga gahom sa yawa. Ang gahom sa Ginoo nga iagi sa atong kalig-on dihas pag-antos na dili ta magsigi og yaw-yaw, dili ta magsigi kasuko, dili ta magsigi kahadlok, kung dili mulaog ta human ani karong pag-antusa sama ni Hesus, mabanhaw ra gid ang tanan o mahatagan og kalinaw o kalipay ang atong kinabuhi. Ug gumani ana mao nay mudasig nato, mao sa nay mutudlo nato sa pagpadayon sa pagkinabuhi na Diosnon, malipayon o santos na kinabuhi. Manindog kita.